Ania na sad ta karon mga kastorya sa atong adventure nga laag diri sa usa ka ilado nga busay sa sitio Tagalulo, Barangay Canayan. Karon, kubanin ninyo kay atong laagon ning lugar nga puno sa katahom. Mga kastorya, nato sa ikaduha nga tulay nga kawayan dinhi sa sitio Tagalulo. Ug sa inyong nakita dinhi sa atong wala nga bahin, mao na ni ang sumpay sa Pusod Falls, ang bag-o nga laaganan dinhi sa sitio Tagalulo. Ato ning bisitahon karon. Kubanin ninyo. Let's go. Karon maabot nato ang maong laaganan mga kastorya. Ubaklay pa ta og pipila ka minuto, labing minus 20 minutes lang. Ug maabot na day nato ang Pusod Falls. Sa dalan padulong didto, daghan sad tag maagian nga kawayan na tulay ug limpyo nga sapa. Lami kaayo magtunob-tunob sa trail. Lingaw og relaxing sad kaayo. Ug dili madugay, makita na nato ang matahom kaayo nga Pusod Falls. Pastor, nganong gitawag og Pusod Falls? Gitawag ni siya nga Pusod Falls tungod kay sa kani nga sapa mao ni siya ang pinakadako ug mao ra pud siya ang nalingin nga supan nga linaw dinhi ani nga sapa. Mao ni siya ang gitawag sa mga tigulang sa una nga nauna. Una nga mao pud ang ngalan ani kung unsa ang original niya nga ngalan. Pero sa una, Pastor, lalong kayo ni puro mga giduglingin. Oh, lom kayo ni ingon pa nila 5 kadupa. Anya dili ni siya ingani og color, itom na siya tungod sa iyang kalawom. 5 kadupa ang iyang kalawom gikan sa dugo. O kaya mga kastorya, ato ng tistingan. Di mabalaka, kay natay salbabida. Di lang ta magsalig diri o. Atong tistingan kung unsa ka bugnaw. Pagsulay nato mga kastorya, halaka, tugnawa lagi ang tubig. Ug syempre, kung gusto ninyo mag-adventure o mag-relax, naa diri mga cottages na swak para sa barkada o pamilya. Pastar lang samtang nagtan-aw sa katahom sa Pusod Falls. Hintayin na lang, Pastor, sa mga tao nga gusto mo bisita dire. Para sa gusto mo laag dinhi, dili kayo nindot pang adventure lang jud ang ato nga dalan. Pero og hilig mo adventure, naa nindot kayo nga liguanan dinhi, bugnaw kayo ang atong tubig. Anya safety ni siya, dili ni siya ingon nga mahadlok ta sa mga tao nga dili nato kauban sa gobyerno. Safety gid ni siya, walay makanhi dinhi nga area, amuan ni tanan nga area. Daghang salamat. Salamat kayo, Pastor. Okay, salamat. Salamat, Tungkay. Salamat daan Tungkay o pagdininoy. Salamat. Okay. Thank you. By the way mga kastorya, ang entrance dire ay kaya ra kay sa inyong bulsa. Enjoy na dayon nimo ang natural nga katahom sa Pusod Falls. Mga kastorya, lahi gyud ang kalipay kung makasinati ka sa piskong hangin, makadungog ka sa tingog sa busay, ug mabati ang bugnaw nga tubig sa Pusod Falls. Simple ra pero puno sa kinabuhi ang kasinatian diri. Balik-balikon jud na nimo. Kita-kit sa sunod adventure, mga kastorya. Carlet Stories po. Salamat Tungkay sa pag